Pag-alam o pagpanghagpan ng mga tinood ng mga balita. Balitang lokal, balitang national, international, business, showbiz o sports. Among ipandilyo o iatudya kaninyo sa balitang Bandilyo o karon. Aniya ang inyong mga balita. Magbuntag Davao Oriental ug siyudad Syete. Gikan sa lawak balitanan sa Radyo Bandilyo. Among hatag kaninyo ang mga labas ug tinuod nga balita nga among gibantayan sulod sa 24 oras. Ning adlawng Lunes, petsa 24 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ako si Michael Putalan Kagunan Lamunok. Ako sab si Wing Kawili. O karon sa mga ulang tudling sa atong mga balita, una sa balitang lokal. Upat ka tawo ang naluwas humana trap sa kusog nga pagbaha samtang nagtabisaw sa Bitanagan River. Mati City Public Market gibahaan gumikan sa pagkahugmak sa mga sandayong ug buslot nga atop. Mga pamilyang apektado sa bagyong Krising gihatagan og ayuda sa panggamhanang lokal sa Davao Oriental. 8 ka mga matinian sa ang bagong naulian sa COVID-19 samtang dunay duha ang nadugang sa bagong kaso sa Mati City kagahapon adlaw. Og sa mga ulang tudling sa balitang regional, Barangay Hall sa 19-B sa Davao City nasunog. Pag-ulan sa ubang lugar sa siyudad sa Davao magpadayon. Sa Syete nga lolo og laing duha nga kauban sikop human nasakpan nga nagtungit sa kawayanan. Katapusan sa tuang balitang regional sa uluhan, bagong building sa Task Force Davao gi-inaugurahan. Samtang sa luwag tudling sa balitang nasyonal, pagbaligya sa bakuna patok COVID-19 hugot nga gibawal sa Interagency Task Force. Iloilo City gipailawom sa MECQ. Vaccination center sa nasod gisugyot nga himoong able 24 oras. Duha ka membro sa sindikatos druga ang napatay sa kapulisan human misuulso sa ka-bypass operation dito sa Muntinlupa City. Ang inyong nabati mga uluhang tudling palamang kadto sa atong mga balita. Ang kompletong detalye inyong mabati human sa atong mga pahinumdum. Sa pandemya ng COVID-19. Ang salita ng Diyos mula sa Salmo 91. Ang sinumang natanahan sa kanlungan ng kataas-taasang Diyos ay mamapahinga sa lilig ng makapangyarihan. Sasabihin ko sa Panginoon, ikaw ang aking bukod at kanlungan, aking Diyos na siya kong pinagtitiwalaan. Tiyak na ililigtas ka niya sa pitang ng malilim at sa kumakalat na sakit na nakamamatay. Tatakpan kanya ng kanyang pagpapis at sa ilalim ng kanyang pagpapag ay mangangatong ka. Ang kanyang katapatan Dito lagi kan Balita? Sila dito lagi mo? ang mga nakakilala So dito sa no? ay di mo kakatakutan. Hindi ang palasok na nagtitiparan kapag ang kumakalat na sakit. Ada ito anak. Hindi araw din Ay siya. ang mamawasak na salot na sumisira sa Kailangan ka ng mga sikop-sikop pa yun. pagpupulihan sa iyong Nakapag siya sa pulis. sa iyong kanan ay 10,000. Ngunit ito ay hindi lalapit sa iyo.
Marami na ng brigada. Mas una pa sila mag-update ka sa province. Walang itlog pa kanina. Ito yung civilian person sa labi na yun. Alam nga, may magay sila mag-hearing sa Facebook. May mag-post. Hindi na mo mapili tao nga tutok niya. Hindi lang ka sa update lang sa mga Facebook, sa mga Ano makuha tayo mga brigada ng pagkatuloy tayo. Tatapakan mo ng iyong paa ang ahas at pamagay. Sapagkat siya'y lumalapit sa akin na may pati, sasagitin ko siya. Iingatan ko siya dahil pangalan ko ay kinikilala niya. Kapag tumawag siya sa akin, sasagutin ko siya. Sa oras ng kabuluhan, sasamahan ko siya. Ililigtas ko siya at pararangalan. Bubusugin ko siya ng mahabang buhay at ipapakita ko sa kanya ang aking pagliligtas. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Alas 7:19, ang karon sa detalye sa itong mga balita. Una sa balitang lokal. Wala na mga sapat ka mga tao nga malipayong nagtampisaw sa kabugna sa tubig sa Bitanagan River sa barangay Don Enrique Lopez, Ciudad Samati, kagahapon sa hapon. Sa diya kalit lang nga misaka ang tubig gumikan sa pag-ulan sa bukirang bahin sa syudad nga mahinungdan sa pagbaha. Nasairan nga naligo sa maong suba sila si Lisa Castillo, 33 anyos, Jeremy Casimiro, 19 anyos, Jumaira Lamudok, 11 anyos, o si Ace Bunta, 12 anyos, 15 mga residente sa Sangkwit nga barangay. Sumala pa sa mga biktima nga samtang nagalawi-langoy sila sa tungang bahin sa Sangkwit nga suba, kalit lang mibulog ang dakong tubig baha, hinungdan nga dali silang mikatkat sa natumbang punuan sa usa ka lubi. Dali nga miresponde ang mga sakop sa Barangay Risk Reduction and Management Office kung BDRRMO sa Barangay Don Enrique Lopez, human usab sa mga rescuers gikan sa volunteer group nga braces o na-rescue ang mga biktima. Gisakay sa ambulansya sa CDRRMO ang upat ka mga biktima o gidala sa tambalanan. Na nga daw tabibilang ka mga paninda sa mga negosyante nga na nag-iya o mga pwesto sulod sa Mati City Public Market sa madang ning syudad gumikan sa pagbundak sa kusog nga ulan niadtong Sabado sa hapon. Sumala pa nga gibahaan ang sulod sa nasangpit nga merkado publiko gumikan sa buslot nga mga atop o pagkahugmak sa mga sandayong niini nga mao'y giagian sa tubig ug didto ka hagbong sa pwesto sa mga manindahay. Gumikan niini nanirado na lamang ang pipila ka mga tindahan o giingon nga nadaot ang uban nilang nga mga paninda gumikan sa tubig ulan o pagbaha sa merkado publiko. Kasamtangan karon gi-repair sa Mati City Enterprise Office ang mga buslot ug nagubang atop sa sandayong sa Mati City Public Market. Mikabat nga to sa 1879 ka mga pamilya gikan sa lungsod sa Caraga, Baganga ug Katiil ang apektado sa bagyong Krising nga nakadawat og ayuda gikan sa lokal nga pagamanan sa Davao Oriental. Duha ka adlaw nga gigahin sa mga sakop sa Provincial Risk Reduction and Management Office kun PDRRMO uban usab sa Provincial Social Welfare and Development Office kun PSWDO nga mo'y gitahasan ni Davao Oriental Governor Nelson Dayangirang sa pag-apod-apod sa mga hinabang sa apektadong pamilya. Ang mga relief goods nga nadawat sa mga biktima naglangkop sa bugas, noodles, canned goods o uban pang gamit sa panimulay. Kasagaran sa mga hatagan sa ayuda
mga pamilya sa mga mananagat o mga nagpuyo sa coastal areas nga mao'y labing apektado sa bagyong Krising nga unang mitugpa sa Buganga, Davao Oriental. Katapusan sa atong balitang lokal, ana na lamang sa 14 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Mati City, human nga nakarecover ang 8 kagahapong adlaw. Ang mga nakarecover mao sila si MC 600, 611, 620, 622, 623, 624, 625 o si MC 626. Malipayon nga migawas sa ECS Milagrosa Isolation Facility, human gideklara nga luwas na sila sa COVID-19 virus. Samtang ang duha ka mga bagong kaso mao sila si MC 635, usa ka 16 anyos nga babae gikan sa barangay Dahican ug si MC 636 usa ka 59 anyos nga lalaki nga gikan sa barangay Central. Sa kasamtangan ang dakbayan sa Mati dunay 636 ka kumpirmadong kaso, 598 ang aktibong kinatibuk ang ihap sa nakarecover og ana sa 16 ang nangamatay sa COVID-19 dinhi sa Mati City. Alas 7:22 karon sa detalye sa balitang regional. Naugdaw ang ikaduhang andana sa Barangay Hall sa Barangay 19-B nga nahimutang sa Garcia Heights, Davao City kagahapon sa kadlawon. Sa investigasyon sa San Pedro Police Station nga pasado alas 3 ang takna sa kadlawon, nagsugod ang nasangpit na sunog diin nakita sa mga tanod nga misiga ang poste dool sa maong Barangay Hall hangtod nga miulbo ang kalayo. Daling miresponde ang mga sakop sa Bureau of Fire Protection, Central 911 o ang firefighter volunteers, hinungdan nga wala na mikaila pa ang kalayo nga sa Bangkabalayan. Diin gideklarang fire out ang sunog alas 3:40 sa buntag. Walay natalang ginabuhing nakalas sa una sabdan atol sa nasangpit nga panghitabo. Padayon nga makasinati og pagulan ang pipila ka lugar sa Davao City karong adlaw. Subay sa weather update gikan sa Pag-asa, makasinati og hinay ngadto sa kusog nga pagbundak sa ulan ang Turil District gumikan sa epektos sa easterlies og localized thunderstorms. Samtang masinatian usab ang pagtaliksik og hinay nga pagulan sa Talumo ug Tugbok District. Samtang ang ubang dapit sa Davao City ang makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa pagkilat. Padayon nga naka-alerto ang mga sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kon RRMO sa pagbantay sa pag-apaw sa mga suba o creek sa tibuok syudad sa Davao. Dugag pa sa mga detalye sa balitang regional, sigaw pangusaka sa 63 nga lalaki og laing duha nga kauban nga nagsugal sa kawayanan dito sa Barangay Crossing, Bayabas, Turil, Davao City kagahapon sa buntag. Naila ang mga dinakpan nga sila si Eliodor Sumila, 45 anyos, ulitaw nga walay trabaho. Rogelio Quezon, 63 anyos nga nulo, usa ka laborer og residente sa barangay Crossing Bayabas og ang usa ka Anastasio Sumulo, 58 anyos nga nagpuyo sa Tugbok District, Davao City. Sila ang nadakpan sa akto nga nagpinustahanay sa pagdula og tungits. Nagatubang og kasong paglapas sa Presidential Decree 1602 ang mga dinakpan nga kasamtangan karong gipaslak sa silda sa Torrel Police Station. Katapusan sa itong balitang regional, gipangunahan ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ang blessing, inauguration o pag-turnover sa bagong duha ka andana nga building sa Task Force Davao nga nahimutang sa Davao City Overland Transport Terminal niadtong milabayng adlaw. Ang bagong tukod nga building magsilbi og billeting quarters o headquarters sa Task Force Davao personnel nga nagdestino palibot sa Davao City Overland Transport Terminal. Gipangunahan ni Father Emmanuel Gonzaga ang pag-blessing sa mong balay. Mitambong usab sa mga okasyon sila si Task Force Davao Commander Colonel Consolito Yekla o si City Transport and Traffic Management Office Chief Dionisio Abude o si DCOTT Manager Aisa Usok. Padayon ta sa itong mga balita sa detalye sa balitang nasyonal. Nabalaka karon ang National Task Force kon NTF sa nadawat nga report nga adunay gipamaligya ang bakuna kontra COVID-19. So sa kabahayag gibutyag sa task force nga nakadawat sila og report og screenshots sa matud pa pagpamaligya sa COVID-19 vaccine sa pipila ka mga vaccination slots sa local government units. Nasayran nga nagkantidad og 8,000 hangtod 12,000 pesos ang matag usa ka slots aron maturukan sa bakuna kontra COVID-19 dito sa San Juan City ug Mandaluyong City.
Gipasabot sa National Task Force kon NTF nga libre o walay bayad ang bakuna para sa tanan nga kwalipikado nga mabakunahan sa COVID-19 vaccine. Sa pagkakaroon wala pa gitugutan nga mamaligya og bakuna sanglit kulang pa ang supply sa bakuna dinhi sa Pilipinas. Padayon gihapon sa tumbalitang nasyonal gipailalom karon sa Modified Enhanced Community Quarantine kon MECQ ang Iloilo City sugod karong adlaw hangtod sa Mayo 31 ning tuiga. Kini human giaprobahan sa Interagency Task Force ang hangyo ni Iloilo City Mayor Jerry Trenias nga hugtan ang quarantine restrictions sa ilang syudad gumikan sa paspas nga pagsaka sa kaso sa COVID-19. Niadtong adlaw Biyernes miabot na sa City 1390 ang COVID-19 cases sa syudad sa Iloilo diin 686 ang aktibong kaso niini. Gipailalom usab sa MECQ ang lugar sa Apayao, Benguet, Cagayan Valley, Santiago City, Isabela, Quirino, Ifugao ug ang Zamboanga City hangtod sa katapusan sa bulan sa Mayo gumikan sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Alas 7:20 dugang pa sa detalye sa balitang nasyonal. Gisugyot ni House Speaker Michael Romero nga himuong 24/7 ang abli ang mga vaccination center sa nasod aron mas mapakusog pa ang programa sa pagbabakuna aron batukan ang COVID-19 pandemic. Nanawagan si Romero ngadto kang vaccine sa Carleto Galvez Jr. nga ikonsidera nila nga ang recruitment sa daghan pa nga vaccinator alang sa 24-hour vaccine facilities. Lugag pa niini nga mas malikayan ang pagdagsa sa mga katawhan nga moaver sa bakuna kung kini able 24 oras. Dugang usab niini nanawagan si House Speaker Romero ngadto sa kapulisan o sa mga barangay units nga hatagan og seguridad ang tanang mga vaccination centers sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Katapusan sa tumbalitang nasyonal, patay ang duha ka lalaki nga miyembro sa usa ka sindikato sa illegal nga droga human misukol sa mga operatiba sa usa ka buy-bust operation dito sa Muntinlupa City. Ang mga napatay gituohang miyembro sa Divinagracia Group nga giila sa PNP Drug Enforcement Group nga usa og sa NCPRP o Regional Drug Enforcement Unit. Sa inisyal nga investigasyon sa akto nga magbinayranay na sa illegal nga droga, nakabantay ang mga suspek nga pulis ug ang ilang katransaksyon hinungdan nga dali kining misibat og nagpabuto sa ilang armas. Bibalos usab ang tropa sa kapulisan og napusilan ang mga suspek nga hinungdan sa ilang kamatayon. Nakumpiska gikan sa sakyanan sa suspek ang mobalor sa 60 milyones ka pesos nga illegal nga droga ug ang usa ka kalibre 45 nga pistola. Konektado matud pa ang mga suspek sa grupo ni Michael Divinagracia nga usa ka Chinese national nga mo'y nagpayuhot sa illegal nga droga dinhi sa nasod Pilipinas. Mindanao, Davao, Oriental ug pinalanggang lungsod sa Mati. Mao kadto ang naglanggob sa among mga balita. Kami nang hinaot nga kami naghatod kaninyo sa tinuod og mahinungdanong mga balita. Ako si Michael Potalan Kagunan Lamuno. Ug ako si Wing Paula Kawili. Siyudad sa Mati padayon sa panagiusa og pag-uswag, magbuntag kaninyong tanan.